Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo maanaang kaninyo. Manausap kanimo. Mga igsuon ining atong santos nga misa, atong iapilis sa atong mga pag-ampo ang atoang tagsa-tagsa ka mga katuyuan. Alang sa katuyuan sa atong Santo Papa, sa atong Arsobispo, sa kalinaw sa tibuok kalibutan, sa tanang mga kalag sa purgatorio, ug alang niadto mga tawo nga atong gipasaligan nga ato ang iampo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita niining santos nga misa. Isugid ko Ang akong kasalanan sa may Surinon ko sa iyong kamay hiningan isalin naman sa ayong mo. Huwag tanganan ang akong kasalanan ang kaluwasan na kung ipaano ipagkadaog mo. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga nagdayan ka kang San Timoteo ug San Tito o sa mga bertud nga apostolikanhon, itugot nga sa pangalian niining duha. Pinaagi sa kinabuhi nga matarong din hinining kalibutana ug sa inanak nga pagalagad namo sa amahan. Makaabot kami sa among puloy-anan sa langit. Kini among gipangayo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak. Nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo. Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto kang Tito. Gikan ni Pablo sulugon sa Dios ug apostol ni Hesukristo. Gipili ako o gipadala aron paglig-on sa pagtuo sa katawhan nga pinili sa Dios ug pagdala kanila ngadto sa kamatuoran nga gitudlo sa atong tinuuhan nga gipasikat diha sa paglaom sa kinabuhing walay katapusan. Ang Dios nga dili gayud mamakak, misaad ka nato sa among kinabuhi sukad pa sa sinugdan. Ug sa hustong panahon, iya kitang gipadayag diha sa iyang mensahe. Kini gitugyan kanako og akong gisangyaw tungod kay gisugo man ako sa Dios nga atong manluluwas. Nagsulat ako kan Tito, ang matuod kong anak sa pagtuo nga atong gipanag-ambitan. Ang Dios nga mahan og si Kristo Jesus nga atong manluluwas maghatag unta kanimo grasya o kalinaw. Gibilin ko ikaw sa Kreta, aron imong atimanon ang mga butang nga wala pay nahuman. Og aron magtudlo kag mga pangulo sa simbahan sa matag lungsod. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Isang yaw ang iyang kadingalang mga buwan ngadto sa tanang mga nasud. Isang iyang kadingalang mga buwan ngadto sa tanang mga nasud. Awiti ang Ginoo sa kabagong awit. Awiti ang Ginoo kamong tanang kayutaan. Awiti ang Ginoo daigang iyang ngalan. Awitan iyang kaluwasan adlaw-adlaw. Isang yaw ang iyang himaya. Diya sa kanasuran, diya sa tanang katawan ng iyang katingalang mga buwan. Isang yaw ang iyang katingalang mga buwan ngadto sa tanang mga nasud. At tagiyang Ginoo kamong mga banay sa kanasuran. Hatagi ang Ginoo say mayang paglayi. Hatagi ang Ginoo ug himayang angay sa iyang ngalan. Inadiya sa kanasuran ang Ginoo Hari. Gimo niyang kalibutan nga maligong, aron dili gayud matarong, magmando siyang nga matarong sa katawan. Isang yaw ang iyang katingalang mga buwan ngadto sa tanang mga nasud. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, walay Alleluia, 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 Ang Ginoo maanaag kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasagikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaw ikaw, o Ginoo.
Dihay pipila ka mga magtutudlo sa balaod nga nangabot gikan sa Jerusalem ug sila miingon. Anaa kaniya si Beelzebul. Ang uban miingon, ang pangulo sa mga yawa mo'y naghatag kaniya sa gahom paghingilin sa mga yawa. Tungod niini, gipaduol ni Jesus ang mga tao o gisuginla niya silag mga sambingay. Unsaon man ni Satanas ang paghingilin kang Satanas? Kung ang mga tao sa usa ka nasod magunay pag-away, mapukan kanang nasura. Kung ang mga sakop sa usa ka panimalay, mabahin ug magunay pag-away, mabungkagayod kanang panimalaya. Busa, kung ang gingharian ni Satanas magkabahin-bahin, dili kini mulungtad, kundili mapukan ug matapos hinuon. Walay makasulod sa balay sa usa ka tawo nga kusgan ug makakawat sa iyang mga kabtangan, gawas kun iya unang gapuson ang tawo nga kusgan. Unya makahimo na siya pagkawat sa mga butang sa maong tawo. Timan-i ninyo kini. Mapasaylo ang mga tao sa tanan nilang mga sala ug sa tanang dautan nilang sulti. Apan ang tao nga nagsultig dautan batok sa Espiritu Santo, dili gayud mapasaylo, kay nakabuhat man siyag sala nga dili gayud mapapas. Gisulti kini ni Jesus, kay may pipilaman gud nga mga tao nga nag-ingon nga siya giyawaan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigdig ikaw, O Kristo. Mangutana ko ninyo, andam ka ba gihapong mobuhat ug maayong ngadto sa uban, bisan pa man sa mga pagsupak o pagdaot o kaha sa mga saway gikan sa katawhan? Mga igsoon, sa Ebanghelyo karon, giakusahan sa mga magtutudlo sa balaod sa Jesus nga naglihok uban sa prinsipe sa mga yawa, mga demonyo nga mao si Beelzebul. Mingon sila nga ang iyang gahom sa pag-ayo gikan niining hari sa mga demonyo, ang prinsipe sa kangitngitan. Mga igsuon, gusto sa mga magtutudlo sa balaod nga madaot ang dungog ni Jesus. Imbis nga dawaton nila ang maayong binuhatan nga iyang gihimo, giakusahan nila siya nga naglihok pinaagi sa gahom sa dautan. Apan mga igsuon, mitubag si Jesus kanila sa yano ug klaro nga pag-ingon, kung ang usa ka gingharian magkabahin-bahin batok sa iyang kaugalingon, dili kini makapadayon. Mga igsuon, pinaagi niini nga mga pulong ni Jesus, iyang gipakita nga walay pulos ang ilang akusasyon ug ang mga ilang gibuhat batok kang Jesus. Mga igsuon, hinumduman nato nga ang lihok ni Jesus sa atong Ebanghelyo karon, nagpahinumdum ka nato nga kung musunod kita kaniya, mahimo usab kitang isalikway, usahay dauton ta o kaha, masayop ang pagsabot sa mga tao sa atong mga maayong binuhatan. Usahay sa wayon ta nila ang atong mga paningkamot, usahay magpakaylap sila og mga istorya batok kanato. Ug tungod niini mga igsuon ko diha ni Kristo, usahay usab diha sa atong kinabuhi, makahuna-huna na lang ta nga may pawa to nako tabangi da.
Nga usahay makahuna-huna ta nga walay pulos ang tanan natong mga paningkamot. Usahay mo bati kita nga walay bili ang atong mga binuhatan. Mga igsuon ko diha ni Kristo, atong hinumduman nga kung kita kanunay nagasunod sa lakang ni Jesus, ang tanan natong mga paningkamot dili pakyas, kundili kadaugan. Kay ang atong giigo dili ang mata sa tao, kundili ang kasing-kasing sa Dios. Mga igsuon, si Jesus nagapasalig kanato nga anaa siya kanunay sa atong kiliran, nga nagalig-on kanato og nagabuntog sa mga sala og tentasyon sa atong kalibutan. Mga igsuon, isip mga Kristiyanos, mao kini ang atong hagit nga magpabilin kita duol kang Hesus ug magpabilin nga nagkahiusa kaniya. Magpadayon kita sa pagbuhat sa maayo bisan pa man nga usahay masayop ang pagsabot sa tao o basin gani usahay basulon ta sa uban. Dili usab kita unta malimot nga kita mga kaabag lamang sa Dios. Ang tanan natong pagpaningkamot, ang atong kusog, ang tanang grasya nga na atong dadawat, kini gikan sa Dios. Busa unta mga igsuon, sa atong mga maayong mga buhat, siya, ang Dios, mauunta ang atong pahimayaon. Sa atong mga pulong o sa atong mga binuhatan, unta ang gugma sa Dios ang makita una sa tao, ikaduha na lang kita. Dili ba ini sayon? Maunang isalig na to ang tanan ngadto sa atong Ginoong Hesukristo. Ang atong kusog, ang atong kaisog, diha sa adlaw-adlaw natong pagkinabuhi. Maunang sa atong pagpadayon ning santos nga misa, mangayo kita giya sa Espiritu sa Dios nga magpabilin kitang lig-on bisan pa man sa mga kalisdanan ug mga pagpangsupak sa uban. Ug unta nga hatagan niya kita og grasya nga makatindog ug makapadayon kita sa atong misyon bisan pa man sa mga hagit na atong naagian alang usab sa kaluwasan bisan pa man ni agtong mga nisupak ug mikontra kanato. Ug sa makausab pa, atong balikon ug pangutana ang atong kaugalingon. Andam ka ba sa pagbuhat nga maayo ngadto sa uban bisan pa man sa mga pagsupak o kaha sa mga saway gikan kanila? Nagatigom kita diha kang Kristo nga mibuntog sa tanang dautan. Masaligon kita karon nga mudangop samahan dala ang ato mga intensyon, moingon kita. Amahan, luwasa kami. Amahan, luwasa kami. Nga ang simbahan, mapag-o o kanunay mo saksi sa hustong mga miti sa pagkinabuhi. Sa ingon, matabangan nga matukod pag-usab ang napukan nga kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, luwasa kami. Nga ang nagkagubot o naggubat nga mga nasod, makakaton sa pagpuyo diha sa panag-uyon o sa pagtinabangay aron makabot ang kalinaw sa kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, luwasa kami.
nga ang tanan matuohon kang Kristo mobuntog sa pagkabahin-bahin aron may iusa sila diha sa Ginoo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kami. Nga ang mga masakiton o mga inutil makasinatig kahupayan o atensyon gikan sa mga nagatiman kanila. Magampo kita sa Ginoo. Amahan luwasan kami. Nga imo untang isipon, nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga halangdong Teofilo kamumot, mabayo na, ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan luwasan kami. Nga ang mga matuuhon nga mihalina, maluwas gikan sa kadaot sa kamatayong tunhay. Magampo kita sa Ginoo. Amahan luwasan kami. Diyos among amahan, padayong ayuha kami gikan sa tanang dautan, ug padanaga dinhi kanamo ang imong kaayo, pinaagi sa gahom ni Hesu Kristo among Ginoo. Amen. Kanimo ihalat ko karon, Ginoo, ako kini makapahimot kanimo. Jutay na kini ihalat ko karon, at mong kinasing kasing. Mga igsuon, pag-ampo kamo, aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan magkagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa mga kamot, alang sa pagdayo ug pagbabaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kasalanan ug sa kabuhian sa santos nga simbahan. Human kami mabusog sa o Ginoo, sudunga nga maluluyon ang mga gasa nga among gihalad dinhi sa sagrado nga mga altar sa piyesta ni San Timoteo ug ni Tito. Hatagi kami sa pagsaylo aron maghatag kami dungog sa imong ngalan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang managbayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang ayong matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesu Kristo imong anak. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Timoteo ug ni Tito, sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panig-ingnan sa santos nila nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa ilang pagwali ug gipanalipdan pinaagi sa ilang pangaliya nga makapahimuot gayud kanimo. Ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos, nagaday kami sa imong kahalangdon sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, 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 Ginoong Diyos kagahuman, puno ang langit, ug iyong lupa sa Santos gid ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos.
Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesus Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini upang inom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bago ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalang anhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo amahan ni ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiu sa diha sa Espiritu Santo. Pinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuan nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among papa, ni Alberto among arsobispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana. Uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesus Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagan kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Anak ka sa mga langit, Pagkayunan imong ngalan, uwapon ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagod. Hindi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanuna mo sa matagalan, ihatag ka na mo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasay kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunuan sa kami sa dalutan.
Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy mahilikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesu Kristo among manunubos. Kay imo man naging harian ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesu Kristo, nagingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Karon atong ipakita ang timaan nga kita managsuon, panagdait. Mga igsuon, kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo. Apan ipamulong mo lamang og mamaayo ako. Magampo kita. Human kami mabusog sa santos nga pagkalawat, nangamuyo kami o Ginoo, nga tungod sa panigingnan nila ni San Timoteo ug Tito, imong mga obispo, maningkamot kami pagsangyaw sa ilang gituuhan o paghubad ngadto sa buhat sa ilang gitudlo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, dadaninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo.